usa sa mga pagtulunan nga gihatag ni King Solomon, si Haring Solomon makaigsunan, usa ka pinakadato nga hari nga wala pay naka-break hantod karon nga generation. Matod pa sa Bible nga si Haring Solomon usa ka taong malamon nga walay sama siyang kaalam bisan sa sunod nga mga generation. Dato na sa kayo na yang tanan, pero si King Solomon miabot sa point naka-realize siya. Tungod kay nabuhat niyang tanang halos nga klase nga pagpakasala. Pila ka buok asawa ni Solomon sa kalibo. 700 ka buok iyang legal nga asawa, 300 ka buok ang iyang mga kabit-kabit. O grabe ang iyang bahandi. Kada tuig mga prinsesa na kanilang mga nasod muadto dito kay makighimamat lang sa hari o maminaw sa kaalam sa hari. Unya with offering. Dunay usa ka queen dito ngingalan Queen Sheba nga every year mohatag sa 120 tons of gold. Sayunan ka anak, ihalad lang niya sa hari kasi King Solomon. Muna grabe ka dato, mga kaigsunan. Muna nga si King Solomon, labihan ka dato o labihan ka malamon. Pero nakarealize siya. Ingon si King Solomon, ang tanan kakawangan. Amen. Kakawangan din tanan. What a man profit against the whole world, but he lose his own soul. Mga kaigsunan ni kagabion. Usa ka maayong butang pamalandungan nato. Moabot man ang kamatayon. Pero makailta nga, Lord, salamat. Kaya kung moabot man ako ang akong appointed time, makasiguro ko nga makikuban ko nimo sa wala na katapusan. Amen. Kung sayo ni Kristo, akong pagkabanaw kang kinabuhi, si bisan kinsa nga mosalig ka nako, bisan siya mamatay, mabanhaw usab siya. Juan 11, versikulo 25. Mo na'y pasalig ni Jesus nga siyang pagkabanaw ug ang kinabuhi, si bisan kinsa nga mutuo kaniya, mosalig kaniya, bisan siya mamatay, mabanhaw siya. Amen. Ato mo na atong panganduyon nga mabanhaw usab kita uban kaniya tungod kay i-reward ta sa Ginoo sa tanan natong mga maayong buhat. Ikaduhang Korinto 5 versikulo 10 nga ang tanan moatubang gayud sa hukmanan ni Kristo. Aron nga silang tanan pagahukman sumala silang binuhatan dinhi ibabaw sa yuta, maayo ba o dautan. Kay mosuot sa dili sa kalibutan karon, duha man gyud ni ka klase. Og sila pa yawanon o unsa pa Kristohanon or Diosnon. Kristohanon. Unsa may ibot pasabot sa Kristohanon, dili na mundo, dili na reliyon. Ang Kristohanon meaning tao na nga nagput on ni Christ, meaning nagsulob ni Kristo. Nga ang imong kinabuhi ang daan nangagi na ug ang bag-o nagsigpangabot na. 2 Corinthians 5 verse 17, si bisan kinsa nga nakang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan mangagi ug ang bag-o masigpangabot. Sa ato pa makaingon ka nga diha day sa Ginoo naay dakong grasya sa Ginoo nga ang imong kinabuhi tarungon sa Ginoo. Amen. Kung tinud-anay tang musalig sa Dios, kay inap ang iyang gahom nga musab sa direksyon sa tong kinabuhi. Ako kaniadto, ikapila man ko ng New Year resolution. Nakain ko mura wa may nahitabo. Ako di nasabtan kay way gahom mga kong pulong. Sa diya nga miabot sa akong kinabuhi nga naay taong gigamit, gitagaan kog simpleng Bible, imong kumutuon ni Bible sa una. Gitagaan kog Bible og dito nagsugod nagampo ko Ginoo, kung tinuod ni imong pulong, pasabta ko nini. O tungod niya na makaigsunan nangandoy ko nga makasabot sang pulong o gigran sa Ginoo uban siyang grasya sa diyang nagsugod na kog basa hinay-hinay makaigsunan hinay-hinay gitarong sa Ginoo akong kinabuhi. Kaya kung ako'y maningkamot mapakyas gyapon ko nga naman walay gahom akong kaugalingong pulong, wala ko'y igong gahom usabon ang dagan sa akong kinabuhi. Apan salamat sa Dios nga inap ng iyang pulong nga naay kinabuhi, nga naay gahom, nga muusab sa dagan sa atong kinabuhi. Amen. Amen. So, mga kaigsunan, matod pa din sumala sa itong gibasa, nga ang adlaw sa pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa pagkahimugso. Usahin tao, mingon mga sayangan niya no, namatay. Iba nasay usay nana nga mga komentaryo. Mo na ginamakaigsunan nga ang kamot sa Dios, naa sa kamot sa Dios ang kinabuhi. Mata pa sa Bible sa Hebrew 9 verse 27 nga it is appointed to die once and after that judgment. So naa sa kamot sa Dios
ang atong kinabuhi. Naka-appoint na ni sa kamatayon. Ang Dios mo'y nag-set ani. Wala nagitay skip ani. Ang ato rin yung pwedeng buhaton karon sa liga nato niyang pulong. Amen? Kay kining Biblia nagisgot og kamatayon. Og mo ni hinungdan kita tag kamatayon. Sa ato pa makaingon ka ang Bible tinuod. So kung nagisgot mo ng kinabuhi, ang Bible og kinabuhing dayon, garantisado tinuod po tungod kay pulong man kini sa Dios. Amen. So ang garantisado alang nato tungod kay mituod ta siyang pulong nga tinuod kini kay siya nga Dios nga nagsulti dili man magbakak siyang pulong. Mato pa sa Book of Numbers 23 verse 19 nga ang Ginoo dili sa sama sa tawo nga magbakak. Dili sa sama sa anak sa tawo nga maghinulsol. Kay kung siya magsulti iyang buhaton, kay kung siya magsaad iyang pagatumanon. Mao nang Dios. So unsa ingon sa Bible nga ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa sa adlaw sa imong pagkahimugso. Try to imagine. Pag birthday, mo man adlaw sa imong pagkahimugso. Unsay buhaton kung mag-birthday? Maglitson gyud ta. Maglingaw-lingaw gyud ta kay birthday man. Di ba? Nakadumdum mo atong nag-viral sa Manila. Pagkamatay sa iyang inahan, kinanugon man, nga kung mamatay ko, paglipay mo. Kasi ang kita sa atong naandan sa tawhanon, kita di man tayo maayo maglipay kung mamatay. Ipatay na po na. Pero katong nga nahitabo sa ila, kay nakasabot man lagi sa balyo sa kinabuhi. Mo iyang panugon. Nga kung mamatay ko, magpasalamat sa Ginoo, magdaig, mag-praise and worship. Ang pangutana, sayop ba ang ilang pagpasidungog? Diya sa Ginoo nga nagkalipay sila. Si Pablo, matod pa ni Pablo, sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Sa daw, ang akong pagkinabuhi, diya kang Kristo, kaya ang akong kamatayon, ginansya man. Kung ikaw negosyante, musugot dahil ka nga magansi. Unsay buhaton nato aron makaginansya ta? Yan si Pablo, ang akong pagkinabuhi, diya kang Kristo. Kaya kung mamatay ko, ginansya. Na kung mamatay tayo niya, si Kristo nato, wa tayo panahon ni Kristo, maunay pinaka gansi nga kinabuhi. Are you with me? So siguraduhon nato karon nga mintras lig-on pa datong tuhod, maayo pa tong lawas. Kagahapon dito kog Marawi, unahan pa sa Marawi. Ako silang nag-mission ko dito. Salamat sa Ginoo. Og nagmilagro ang Ginoo dito nga mudan hamat na daw nga di kapakod ko kay sila higda. Kung tugutan si Ginoo nga buhion pa ka, buhion jud kas Ginoo kay siya may nagbuot sa kinabuhi. So katong magkauban ako usa sa mga igsuon nanghanyo gyud pastor pili man nato adto na kag igsuon may nalang masapon pa namo kay kamat yun na halos na daw di katingog. Tuod man kay sayo man kay mong simbahan kadlawon man ikaw sige pwede pa ta makadto kay mao man ni atong misyon. Mientras na yung mga tao nanginanglan og paglaom sa Ginoo atong dasigon. Kay mo man ni misyon nato adto mi dito sa Marawi. Moto nga yatuan na mo giministeryohan akong pamilya nagampo mig healing. Og tuod man to God be the glory. Umanaw mo sinner's prayer din nagdeklarar ko pagampo sa kayuhan. Akong gipabakod mibakod. Akong gipatindog mitindog. Akong gipalakaw ko lakaw ta adto ta sala. Milakaw pod ang gigakan. En kung maayo man agin, loyal lang ni kay kaon. Kay di naman ako gana mo kaon. En kung nga ang kinabuhi nas kamot sa Ginoo. Amen. Atong idangop sa Ginoo nga tugutan sa Ginoo ang iyang hikap, ang iyang milagro. Nangano ko nang gi-share sa inyo. Tungod kay ang kinabuhi makaigsunan dili nato ni mapangantihan kung kita ra perminti maningkamot alang sa tong kayuhan. Apan kung kining atong pagpaningkamot, apilon nato ang Ginoo. For to me to live is Christ, meaning nganong nabuhi man ka tungod na sa Ginoo, mauna dapat na prinsipyo. Amen. Kay kato matud sa kung ibalan, grabe di kay tungo maningkamot, purman man tos trabaho. Onya, grabe yun. Pag mahuman ko sa trabaho, kada adlaw tagtulo ko na ka-sting. Kaya kung nga possible, usanin sa consequence sa yarap kong gipangkaon. Kaya wala pa disiplina sa lawas.
Anyway, kung kabubuton si Ginoo, ayuhon kinis Ginoo. Kay naa may grasya ang Ginoo. So gibuhi pa tungod kay gusto sa Ginoo maghinulsol pa. Moto nga naghimo mig sinner's prayer. Surrender sa Ginoo kay kung moabot ang kamatayon, matod pa ni Pablo, balikon nako, Philippians 1 verse 21, for to me to live is Christ and to die is gain. Sa ato pa ang kamatayon di ay ginansya. O sa pasiyaw pa nga sulti, pastor, ginansa gyud ay king ano man brad, impas ang utang. Amen. Wala na hunaon. Na okay kayo kung mo na gina sa buhi pa nag-alagad tas Ginoo, kay dito matubang tas Ginoo na ay ganti dito. Pero kung mo na gina sa buhi pa tawag ito ay panahon si Ginoo, mo na pinaka-danger. Sama karon dugang mga aksidente na hitabo. Well, wa ta kabalo silang kinabuhi kung naa ba sila relasyon sa Ginoo. Kanya karog sama nang nahitabo sa gunsod lang at tuming adlaw. At tumiging miagi pa yung simana, ako mismo nakabantay. Maigit pagkaan, awali nakabang. Makaigsunan. Pwede ang kamatayon diha-diha. Dili ta kabuot sa tong kamatayon. Pwede ka siguro mangandoy. Na kung mamatay unta ko pastor kanang nalagigda ra, pwede makamangandoy. Di gyud ta kabuot kung unsa nga klase ato kamatayon. Si Kristo gali dili basta-basta yang kamatayon. Mas terrible ang kamatayon ni Kristo. Unsa gali tong bayad sa sala? Kamatayon. Roma 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon, apan ang gasa sa Dios kinabuhing dayon, pinagi kang Kristo. Kinasing-kasing gyud nga pagtuo. Nagsugid ta nga siya tong Ginoo. Ang pulong nga Ginoo meaning agalon. Tag-iya sa imong kinabuhi. Nganong importante nga naatay relasyon sa Ginoo matag adlaw? Ang tinuod nga pagkirelasyon sa Dios matag adlaw nagsugid ka nga siya ang imong Ginoo.